Anya ti nagan nyo manang? Iya daw. Manutawan nyo? 63 pa daw. Anya nga barangay? Naguguran pa daw. Sino ti nangiyalawa kang kadato yung talunem tata? Yung father ko, father. Nyanagan na. Rafael. Manutawan na ni Tata Rafael Yadawen? Itiit na pa daw. Okay. Ket anya nga tawen nga nagrugi 1937 nya. Tatarod ket ingkay patuldo datay parte ti dagati kapinggan nga nayalaw kang trabahoen kayon. Tanto ba ito man? Beno ko ta ko na yawan ni mga ko kada kada ko. Ayun naman. Magnasabtoy na? Ayag sangat. Dua ada dua nga pasti. Dari lang tagas talak tawadi. Dati mananghan. Saan? Mijubi na ito. Dati ka nadatang ka manang. Di na lang pa-air sa ni Kalyaw. Diyan na ito dato. Yung itarkarabakaw. Minta mo ba ito ni Kadakay? Dati pa manang. Dati manang. Dati. Jangan apa kunda sa barok. Ay nakaluwang, ay nakita ko nga ito. Dati amin. Wow. Kana di sa bali di baba ni Marong Pilong. Dati lang dari sang yalong. Wow, natira sa Pasilong. Pada terbirtu, biru-biru kita nuang.